Kaya ng atong isbutan ni Aging Domingo, ito na Corinto 15:54. So, magsugod ta sa kaduhang punto nga nung nahimong victor na to or champions in Jesus Christ. So, atong masahon Corinto 15:54, nagsuna. Natamad to, please join me in prayer. Nangit mamahan, pasalamat ni dako gayud kayo pasalamat sa inyong pagkadyos, pagkaginoo sa mga kinabuhi. Kasi diyan ikuptan mo ang kinabuhi Ginoo. Nakita na mo ang tanang kaayo. Nawala mo na sinati sa mong kinabuhi. Nakita na mo ang tanang mga espiritu ng butang na imong ibubo ka na mo. Naligyo na mo mapalit Lord sa bisag asa nga mall o tindahan. Hindi mapalit o sapi. Di mahaylo sa gahom o sa bisag unsa butang kalibutan. Kaya mo nigihatag na mo Lord isip package benefits sa among pag-ilaw o pagduol sa mga anak na among bilang na Diyos sa manuluwas. Mo nining kabuntagon, nagpasalamat kami dako iyamon sa inyong pagkapo ka namo. Ug among sa ulugon ang imo gayong pagkabanhaw. Among sa ulugon Lord ang imong pagka-Diyos. Among sa ulugon ang among kaluwasan. Ug daghang pang mga butang nga among sa ulugon among i-celebrate of Father God before you. And this is, O Lord, coming from a heart that is broken, bungkag, guba. Tungod kayo mo may ipakita nga wala mga ayo apan mo may gihuma. Mo ni kabuntagon na ngayon ni nga imong balang espiritu magatudlo na sa ganamo ug nga Lord dili lang sa among dunggan na imong pinikutob kundi mo abot sa mga kasing-kasing mo sabo mo bag-o sa matag usa kanamo mo konbikto kanamo ug amo ning dawaton og Ginoo nasayod kami nga sa ay mong pag-training kanamo Lord dili sad sa among kawinimong kusog paningamang kundi again sa imong balang espiritu. Mga mo itugyan among kaugalingon og Ginoo. Imo kami mga anak, hinagis mong pagsagod sa dugo ni Kristo, ug imo kami ka-team, Lord. Ikaw ang coach, ikaw ang trainer. Pusbangin. Ug himayain mong pagdaling ginagis matagpusa sa among kinabuhi in Jesus' name. Amen and amen. So in verse 54 sa 1 Corinto atong basahon pagbalik. Busa kung kinilawas masuluban na sa pagkadili madunot, kung kinilawas na mamatay, masuluban na sa pagkadili mamatay, matuman ang kasubuan na ingon. Gilaglag sa dayon, ang kamatayon diya sa higit na kadaugan. O kamatayon hain namin mong kadaugan. O kamatayon hain namin imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, o kagahon sa sala, nagikan sa balaod. Apan salamat sa Diyos na naghata ka natong kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Jesus Kristo. So last time atong hisgutan na si Kristo Jesus victor na to siya tungod kay iya nang pildi ang unsay pildi kamatayon. Mo na mga tao ta nga dili na madlok kamatayon, welcome ka kamatayon as our way nga maadto na gyud sa nindot umayo nga sa kinabuhi with the Lord forever. Kung ato nakita na tungod kay siya ang natig sumbagay sa kaaway, kamatayon. Napapili siya, patay-patay siya, para lang siya mabuhi. Luwas sa tanan, ipilin niya si Satanas. Mao na nga, wa tay rason na pildiro ta ng mga katawhan. Kung dili, makatawhan ta nga madaugon. So, this week, madaugon ba ta o pildiro? Madaugon? Ordi kay tanan madaugon di gamay na ni Hispan. Madaugon? Okay, so katong dili madaugon, take this challenge. Ang Ginoo wants you to win in every battle sa inyong buhay. Okay? Why problema nga dili masulbad sa Dios? Why problema nga dili mahatag sa Ginoo? Ato man ang kagalingon, dako tang problema sa tong kagalingon tungod sa atong sala. Ato manang problema kadagotang kanang problema sa ubang mga katawhan kay sila mosigig sala bato kanato dako matag problema tungod kay isa-usaw na to pagkuyo malinaw na kinabuhi na jud mga katawhan naganahan nga bumuton atong kinabuhi madaugon gihapon ta ni anak bisan sa mga financial nga bahin madaugon gihapon ta ni anak. So ato lang unsay key faith, pag salig faith kinahanglan jud ni may maguna sa ato pag tuo. Ang faith diha ni Jesus
may atong hinagiban nagko kayo og tabang. Remember sa dihang mag-battle ka unsa asa ng faith isol of isip shield man gitawag sa Ephesians shield of faith. So kinahanglan mo na gyud imong ibangga sa wabot nga muhasmag nimo nga mga problema. So karon wari ka dinhi nga si Jesus Christ atong victor kay gitagaan kanya kadaugan over death o over sin. Kaya gisulti din sin mao ang sting. So meaning sting, lala. Nga mo resulta og death. O ang law, balaod, namigyo kani siya ilawang kay nato kag istorya, mao ay power na makahimo nato sa pagpakasala. Power sa sin. Muhimo nato nga musala. So tanaw na to na unsa ni mga butana. So si Pablo humanyag hatag og exciting kaayo nga mga kamatuoran na unsay mahitabo nato kung mamatay ta. Gitanaw sad siya sa mga hard facts sa mga law o lisod nga mga kamatuoran kung kinsa ta sa una. Pero may ginani si Pablo, musulti siya, mao ni si Kristo, gihimo ni ang tanan, nagpakamatay, banhaw siya, aron mahimo ta malaubon, aron doon natin buhay ng paglaom. Iya kita remindan kanunay, ang iya mga readers, kinsa sila. Kaya may sunan, dili ko na to kalimtan, kinsa ta. Kaya every time doon ay running, first, usap ko athlete, kung masigil ka kadaw, kaya na sa mga athlete na para na champion, kaya sila, hindi naman kayo, no? Hindi na matudluan. Kung napay lang yung mga training, champion ako, gold ko, abuti ko Olympics. Dili sila matudluan. Ito matudluan ninyo sa, ang example na, first, natutungto na ko Philippine team, hindi na po coach pag second term, tantanga ang tanan yung hibawan. Tanan, hindi na tantanga tanan yung hibawan. Kaya kung dili, hindi mo qualify to be part of the Philippine team again. So, grabe kayo ang blow sa ego. Grabe kayo ang blow sa garbo. Grabe kayo ang blow sa tanan imong gi-build up sa imong hunahunag sa imong kasing-kasing nga mao na ikaw. Alabi na gyud nagikan ni sa champion ni all over Southeast Asia yan. Again, mubalik ni sa basic sa volleyball. And after that, nakarealize lang ko, nindot today ay magpatulog sa nunay kung dili ka mo retain sa imo nang natungtungan o para nimo sa imo nahibaw-an kay napadyuday improvement sa tanang lugar. The same with us. Kung dili ta mo lantaw ka nunay kinsa ta, nagipunit ka sa Ginoo nga hugaw kaayo ta, di kay ta angay punito mo. O kung di ta mo lantaw nga siya ang Dios nga gamhanan sa tanan nagpahimo unsa siya, yano nga tao, pobre nga tao, gidaw-daog nga tao. Aron lang maluwas ka, kinsa man ta, bulason niya. So with this kind of gratitude kanang utang kabubuton sa Ginoo, ang ato ugay yung paglakaw ni ini si Kristo Dios. Iya yung himaya, iyang pagkasikat, siya ang ato kinabuhi ihatag niya, ug di natang mo sige hukom ug sige bantay sa uban. Kay sige tagbantay mo sige hukom, kita mapandul. Kita mamukmuk, hindi nang takabantay sa itong lakaw. Nya, I tell you, over the years akong maglakaw sa Ginoo, ako nakitaan, nang taong sige reklamo, mas grabe pa siya kangilad sa iyang gireklamuhan. O para niya kang tawanan na kahimo o bati, siya mas makahimo kay nulo, mas nilad pa nga sala. Muna nga, kung mutanaw ka sa uban sila, mutanaw man sa tao, makasasala ko para niya. O gipunin ka sad ko sa Ginoo, gipasaylo sad ko sa Ginoo, tungod siya kaluoy ka nako, so ako sa maluoy ko ani niya. That is the natural thing of a Christian. Now, we go deeper into that sa atong pagtanaw dinhi karon sa uno kwento. So, kay imagine lang ko ni Pablo sa iyang pagsuwat niini, pinagsagahom sa Balang Espiritu. At the same time, excited kasi sa iyang mga gipang suwat. Sa realization, kung unsa ang gibuhat ni Kristo Jesus alang kanato diha sa iyang kamatayan o pagkabanhaw, para niya is grabe kay ni ka-amazing nga nisulti siya ni ining verse 56, basahan nato pag-usab sa 56. Ang kalala sa kamatayon
nagikan sa sala. Ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. The sin of death is sin, and the power of sin is the law. In short, sin o ang sala is the sting. So ingon ko, unsa man ang sting, kana mapakan ka kung bigas, katong pakan ka o bitin, patay jud ka. Pakan ka anything poisonous kayo ang ilang sting, mamatay ka. The same ni sa sala. So imagine sa sala nga bitin nga mupaak nimo. In fact, matugingon ko ninyo, in Genesis, gi-prophesy na o giingna na sa Ginoo si Eva kung saan may tabog niya. Maglisod kay panganak nimo. Tumanagtanang ang mga babae, lisod yun ang panganak. Tagsara kayo ng murag, yan murag kayo panganak. Sakit, lisod. Nga humaling mo ng Ginoo. Ang kaning bitin, yung isaging lang ng tuhod niya, nakasala ka, imo ni tapakan ni sa imong seed, sa imong anak. Pero ang imong anak, paakon, ang kiting niya, niini nga bitin o mamatay siya. But only to rise up again from the grave. So, ang sin di ay magsuunan, magdala o kamatayon. Ug ang sala mismo, may muhatag o gahong nga kung patay sala. So, dagan yung question meron no, kasi tagsaan sa nanatulog. So, ano ka picture, niining butanga, naghatag na to nga miserable dito ang sitwasyon. Huwag yung usa na to nga maayo. Huwag yung usa na to makahimo na maglakaw nga huwag sala. Huwag isa usa na to nga makapanghapog at ubangan sa Ginoo moingon. Ana di kong langit Lord, bakit tao? Pero kung kitabangan, mo na. Kaya ang matag-usaday na to, nasalita ang Biblia nagsulti nga, kitang tanan, nakasala o nahilayo sa himaya sa Diyos. So, every time mo sala ka, yung dumigyan na, imong gipalawman, ang imong kagalingon, padong sa kamatayon. Example, physical death lang niya, o physical miserable situation or example sa tao na magsigi o kasuko. Ang tao nga grabe kayo o kapungot, di mo pasaylong, wala kang matay ka na, di mo pasaylong. Jealousy, ganun sige sa suya. Dapat sa inaniya na, ginako. Ang tao nga diskontinto. Gusto lang tao diskontinto, alam, buhato niya ang tanan para maiya ang kalibutan. Okay? Manglupid siya, mangilad siya, mangutang siya, tanan niya buhaton para siya, katunahan siya. Kaya mga tao magsigi o pangiba. Magsigi panaon sa mga katawhan na wag yun nagbuhat o bisa gani o gamay against nila. O uban pa. Kung sa kaning klase mga katawhan, masakiton. Look at those people na sige gareklamo, sige daghang issue sa kasing-kasing. Masakiton. In short, mamatay sila sa iyo. Lumala tagmados langit. So, kaning ilang kondisyon, tungod ni silang attitude, kinaiyahan towards life. Ang sala, di lang kay lala o sting na muhatag o kamatayon. Ang sala makes us an enemy, kontra, kaaway sa Diyos. Mga tanan ko, paano makig-away nila sa Ginoo? Kaya every time mo sala ka, nakig-away ka sa Ginoo. Ugawas kang tig-away ka sa Ginoo, imong ginahan ng Ginoo, di ko ganahan sa imong panalangin, di ko ganahan sa imong proteksyon, di ko ganahan sa tanan ng mga may butang gikan kanimo. So every time imong kadili, kay gipili nimo ang sala, gipili nimo ang miserable nga kinabuhi. That's why God kahang miserable Christians. Have you wondered? Ang Christian man ta sila, pero dugay na kayo sila, pero mauna niya po. Marga kong batasan, marga kong kinabuhi. Marga kong uban, momento tingali financially, pero di mo sa ramban, bahala sa inanak kadakoy, pero inanak kasamok, bahala sa inyo. Diba? Kaya dili malipay ang makatawan mo tanaw sa usa ka Kristohano, nawa jud makita ang kaanindot ni Kristo Jesus. Ang gugma ni Kristo Jesus. Kung gawas ni ana nakaawan na to ang Diyos,
tanan na makig-away sa Ginoo, imong giingnan ng Ginoo, andam ko sa impyerno. Kaya kisa may hukom sa matag tao, di ba Diyos? Kisa may mo final o hukom nimo. Ang Diyos, hukman ka sa tao din, batik ka, etc. Sa buhay gibuhat, daw ka na ganyan nila. Kasi di kinanuman, ang muhatag og saktong paghukom ang Ginoo. Ang makalaglag nimo sa impyerno ang Ginoo. Mao nang ng Ginoo, aya ka lupi ang mupatay sa imong lawas, apan walay gahom mulabay nimo sa impyerno. Apan kahadluki ko kay makapatay ko sa imong lawas ug makalaglag nimo sa impyerno. So mo ni manisunan. Mo ang famous nato nga verse. Ang bayad sa sala kamatayon. Man nakita tanan mga matay. Tungod kay ang sala misulod sa kalibutan pinaagi ni Adan ug ni Eva. Mo nga mamatay ka physically o mamatay sa ta eternally spiritually. So balik ko na po, ang tanan nga walay Kristo muhi physically, okay? Gagawas naman niya ka, uha! Now, lubot para dumilap ang bata. Amen? Muhi physically, pero patay spiritually. Lawas ra buhi, ang spirito patay, kay walay connection ta sa Ginoo. Tanan nga nataw din sa kaning bagong mga bata, bisag napa sa tiyan sa mga anak o sa mga kababayan-an. Wala ko nagilas Ginoo. Mabitaw na kung baby pa o napalinha, imo nang sultihan about ni Jesus Christ, imo na imatuto about ni Kristo, padunggo na nimo sa pulong sa Dios. Kay ni kadako ang bataa, naa siya tanan nga iyang na nadungga na sa tiyan, binahan siya. Kaya mo may something and exposure. So, may kisunan, ang Lordship ni Jesus Christ, di kinahanglan na to. Ang iyang pagka-Ginoo, dili lang sa iyang pagka-manluluwas ang atong kinahanglan. Umuta, nga matuta sa langit. Manang si Pablo, pero salamat sa Diyos na naghatag na nato kada ugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kaya nga naman, iya tang gilukat. Redemption is gilukat ka, diba? May redemption center, kuha ko ng mga points niya atong sa redemption center, magkakuha ko kaha o isa pa naninha. So diba, imong naggisuklian ka o gipalit ka sa Ginoo in short, gikan sa kamatayon o sa gakong sa sala. Now, hinumdumin ang pagbuhat ni Kristo Jesus na napalit na pagbalik niya, nahimutan iya na require o grabing sakripisyo sa iyang kinabuhi. Bisa na namahan na nagtanong sa iyang anak, yung bugal-bugalan sa iyang mga binuhat, sakit kay ito. Look at the life of Jesus Christ diha sa Ebanghelyo. Matthew, Mark, Luke, John. Nagsagaan kag complete picture unsa ang natabo ni Jesus Christ. Unsa ang kasakitan nga iyang gi-undergo aron lang ikaw ako mahibalik ngadto sa mahal. Makita nato dinhi na ang iyang pagpaubos diha sa amahan o dihi kanato mao nakaluwas nato. Ni-obey siya, hinumdumin ni ang faith kung doon na kay faith, doon na kay obedience. Okay? Mo-obey ka, o obedience ka sa Ginoo, obedient ka sa Ginoo. Importante kay ni nga dili ta ang hari-hari, siya nang hari. Dili kita ang mabuot, siya ang mabuot. Dili kita ang bright, siya ang bright. Dili kita ang malamon, siya ang malamon. Siya ang tanan. Kaya dili na kita ang tagiya sa itong kinabuhi. Mo na nga, kumingon ta, Christian. Okay? May nag-Christian, mas pa'y word din ang gihimo sa Christ niyo, Christ. Nya, bubutangan ng kag-Christian. To indicate, ikaw na, tao. Muingon ko, nanana ko si Kristo, pero ang kauna na ko ang akong, kung sa'y gusto sa akong tiyan. Kaya alin na yun, anything na gusto sa tao, na tiyan. Correct? Diba? Di mo mag-agree? Managing ang Biblia, ang Diyos sa ubang makatawhan, ang ilang tama. Sino man na, mahadok mamatay, mahadok balupigan, mahadok kay nani, kaya una sa tanan, di man mo adok, naman imong pagalingon, mabili ka busog. Mamita dyan ang tao, dagahan na busog, din mo kagahapon. Nakita na to ang temptation of Jesus Christ, needs one's self-will.
Wala niya buhata. Isunod na siya samahan. Muna nga makita na to nga, hangtod sa kamatayon, nisubay, nagutsawa siya mutipas sa tuo, o sa gamay, o sa wala, isang gamay, against sa kabubuton samahan sa iyang kinabuhi. Aron ang katumanan sa atong kaluwasan, mahimo gayud makumplit diha niya. Kaya di man ka kaluwas, di ko kaluwas, bisag kinsa na to, di kaluwas, bisag kinsa. Isa ko sa kadako sa guma sa imong pamilya, di ka kaluwas nila, kaya ikaw mismo luwason nun, kay makasasala man ka. So manang tanaw na to karon ang truth na makita na to. Mo din ka makakamaturan na ato makitaan. Notice mo, kung inon ka, ayaw ng buhata ha, di buhat na. The more na atong buhaton, ang usa ka butang nga didaan ta. Do you see that? Okay. Nga naman na, atong kinaiya ang pagsupak sa tanang balaod. O kanina, pakasasala nga kinaiya, powered by the law. Kaya ang balaod man ay mayngon, ayaw ni, ayaw na. So every time doon ay balaod, mga tao, ayaw labang kung dili pedestrian lane, ang labang isang asa, dili pedestrian lane. Ayaw step sa grass mo, step good. Do not sit, ani kapita mo, sit good. Kita tanya na, uy, ayaw ni, ayaw anak. The more may pag-ayaw, the more ang tao bubuha tungod kay ang balaod, powered, ang law, powered sa balaod. So kay ato mang kinaiya, ang musupak, ang morebelde, man ato makita ang explanation ni Pablo sa 7 Roma 7:5 hangtod sa 16. Basahon ako kung nahinan mo sa uman. Romans 7 verse 5. Ngayon si Pablo. Kay sa nagkinabuhi pa kita, sumala sa tawhanon nga kinaiya, ang atong mga daotang kaibog nga gipukaw sa balaod, mao'y nagahom sa atong lawas o kamatayon ang sangputanan nini. Kanilang verse mismo, klaro kayo kung si Pablo, nag-control ka sa atong sinful nature, o ang atong sinful nature, napukaw, nagamhan sa balaod, o ang balaod, naghatod na to sa, ang sala sa nato, naghatod sa kamatayon. Verse 5. Apan karon gawas no na kita, bikan sa balaod, kay patay naman kita sa balaod ng kaniado ng bilanggo kanato. Dili na kita mag-alagad umo sa daang balaod nga sinulat kung dili diha na sa bagong kinabuhi nga iya sa espiritu. Motay na kong gamay nga explanation nini. Sa verse 6 ningon siya, kung nana ka ni Kristo, ang balaod walay kahumimo. In short, dili naman kasupakan kung nana ka ni Kristo. Dili naman ka mo babag, mo supak, mo reklamo, masuya, etc. Kung nana ka sa Ginoo, ano man? Kung nana mo ka sa Ginoo, ang balaod sa Diyos na incorporate, na built-in na nimo, na musubot kag sa dili, ang kinaiya nimo, nausab na. Ikaw na ang ganahan og balaod, ug ang balaod, dili mo hatag nimo gahom sa pagsala, kundi ang balaod, ni hatag nimo giya, nga di ka makasala. Di siya gahong nga makasala ka, kundi giya na. Apan kung wala pa ka ni Kristo, ang balaod mo stir up, mo pukaw, mo arouse sa imong gana sa pagsala. Ano sa una? Inong tanga, ayaw pamakak, mas mamakak man ka. Pero kung nanata sa Ginoo, mahadlok na mata mamakak. O magisod na gani ka pagsulti sa bakak. Kaya ako nag-experience siya ng anak. Nanuman ko nakahumuha tagsala, makuyawan man ka. Sa una, di siya kumadlok o pulis. Mag-drive ko, etc. Okay, agyan ako isog-isog. Ang pulis, ano siya? Sabay ka sa pulis, siya. So, nagyari, drive ko niya. Na yung mga pulis dito, sagsik ko na. Wala mo, kung nanay ko, masuga, siga ba ka ni? Kaya parang yung masakyanan, siga ba ka ni? Wala ako, license ako, baka na daw. Wala ako, nagkanagin ko na ako na kay, basig parahon ko, uyaw anak ko ng mga butang na di, dakpon ko. So, nagsingin ako, brikos.
usa ka na nagaba ka nako ang mga dokumentong kinahanglan akong buhaton, ako sa kinasakto baka ani o baka pa nilapas o baka tong markusyon yang manilahos pa ko. O sige ko og recall, ikalabay na ko ako para salamat Lord. Sakto day akong paglakaw. Nahadlok ko nga makasala. Mahadlok ko nga dakpon ko kay basig nakasala ko. Pero sa una, di ba, malayo sa either ang meaning ko nung sa red, stop, di ba? Caution, ang yellow, o ang green, go, sa sakyanan na. Pero, huwag kasi Ginoo, ang caution means, ang red means go. Kakita, ang red, ang green is go ka. Green ka is go. Kung tanong ni mo yellow, go fast. Ini ka red, go very fast. Ali, huwag mo na makasasalang kina, di ba? Kita ka mo, video mo, mukuha niya, sa ganang may numero na. Diba na yung may numero? Kala, mukha na gapon ang mga sakyanan ko. Pagkita din ang mga sakyanan. Sumaw na ang atong daang ginaiya. Sumaw ni Ningon siya na wala na ta na bilanggo sa balaod. Kundi mag-alangkad kita, ubos sa daang balaod na sila at kundi na sa bakong kinabuhi na iya sa espiritu. Bakong kinabuhi nga gipuy-an sa balang espiritu, makahimo na ta sa paglakaw sa pamagi sa Diyos. Yan siya. Karon, sa may kasulti na to, dautan ba di ay ang balaod? Dili. Gani, kung dili patungod sa balaod, dili unta ako makailaw unsay sala. Kung dili usab ako makailaw unsay kaibog, kung wala pa'y balaod nga nangingon, ayaw kaibog. Apan diha sa kasubuan, ang sala nakahigayon paghimo sa tanang mata sa kaibog dili sa atong kasing-kasing kay patay ang sala kung wala pay balaod. Kaniadto buhi ako sa wala pay kasubuan. Apan sa diha nay kasubuan mitungha ang sala ug namatay ako. Mao tay tuyo sa kasubuan ang paghatag og kinabuhi apan nahimo hinon kining hinungdan sa akong kamatayon. So kakita siya nga mao man matag og kinabuhi kuno namatay manunggo tungod sa sugo. Itungod sa sugo o sa balaod sa Diyos, nakita naman ni Pablo nga, makasasala, Juday ko. Hindi mo ang balaod ay kaibog, ayaw pagpatay, ayaw pag himuani, himuana. Kuman makita siya, himo siya ng mga butanga. So na-identify, ang balaod, mura siya ng spotlight, hindi nakasilingit. Diha na niya nakita, bulingit day siya sa sala. In short. So, unsi. Kaya ang sala na tigayon man sa paglimbong kanako pinaagi sa kasubuan. O pinaagi sa kasubuan, dipatay ako sa sala. Ang balaan, o ang kasubuan, balaan. Matarong o maayo. Note na, yun siya, ang balaod, balaan, o ang kasubuan, balaan, matarong maayo. Nagpasabot ba kini na ang maayo maoy nakapatay kanako? Dili. Apan gigamit sa sala ang maayo ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako aron madaya gayud ang matuod nga kinaihas sa sala. Nindot kay pagka-picture ni Cebuano magod. Gigamit sa sala ang maayo meaning ang balaod ingon nga hinagiban sa pagpatay kanako aron madaya gayud ang matuod nga kinaihas sa sala. So siya mismo kakita siya makasasala siya. Remember, Paul was a very religious person. Nigupod sa mga Kristohano na para nila nisimang o mga Jewish Christian nisimang sa ilang pagtuo. O nasuko kay siya nga iya gigupod padung sa Damascus. Remember that? O nasayod na nga si Pablo para niya blameless siya. When it comes to religion, zealous siya, blameless siya. Makita na nato sa iyang saysay diya sa buong Philippians. Pero sa dihang nahimawan sa si Jesus Christ, diha siya nakakita. Ang iyang pagkabilib siya kagalingon ng maayo ka siyang tao, natangtantanan. Kaya ipakita siya sa Ginoo, bulingit ka sa sala. Hugaw ka tungkol sa sala. Kung abinin mo kay Mike, kay kanapari, masud ka sa langit. Dili. So, mo ni ang i-explain ni Pablo din. Muna na narita sa 14 o mo enter sa 16. Ano siya? Nasayod kita nga ang balaod espirituhanon apan unod-non ako nga gibaligya ingon nga ulipon sa sala. So yan pakita din nga ang balaod spiritual thing. Pero siya soul o slave siya sa sala. Wala ako makasabot sa akong gibuhat.
Wala ko buhata, ang buot kong buhaton. Hinoon, gibuhat ko ang mga buta nga akong gidumtan. Busa kong gibuhat ko ang dili ko buot nga buhaton. Nagpaila kini nga uyon ako nga matarong ang balaod. Mo ang explanation ni Pablo. Hindi unsa nga ang balaod na himong power sa pagpakasala sa tao. So, basahan mayo ang Romans. So, makasabot kayo mo sa grabe dyan kaning pagsuwat ni theological nga letter ni Pablo. And di kay kamulaw niya anak, but the thing is, kitang tanan makasasala. O ang sala, o ang balaod, ni tudlo na ito na makita na ito sa Galatia. Unsa maday katuyuan sa balaod? Nga naghatag ang balaod kung magbasala ang maday ka? Galatia 3:19. Galatians 3:19, Galatia 3:19. Mo niyang tubag ni Pablo din. Unya nga nung gihatag man ang balaod. Okay? Gidugagan kini aron sa pagpaila sa kalapasan o magpabilin kini hangtod lamang sa pag-abot sa kaliwat ni Abraham nga maoy gisaaran. Ang balaod gihatag pinagi sa mga anghel inabagan sa usa ka tawo nga maoy tigpatiwala sa Jesus Christ. Okay? So, narita sa 21. Nagpasabot ba kini ang balaod na hisupak sa mga saad sa Dios? Wala. Kung may gihatag pang balaod nga makahatag og kinamuhi sa mga tao, may mo untang matarong ang tao at tubangan sa Dios pinaagi sa balaod. Apan sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala aron ang mutuo makadawat sa gasa nga disaan minasikad sa pagtuo kami sa Kristo. So wala pa mamot ang pagtuo na bilanggo kita diha sa balaod hangtod nga ikapadayag kini maong pagtuo. Busa ang balaod maoy nagdumala ka nato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron isipon kita matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga niya ang pagtuo, ang balaod dili na maoy magdumala ka nato. So makita nato dinhi ang balaod gihatag sa Ginoo. Remember sa time ni Moses? Gihatag niya ang balaod. Kung ipili niya usa ka nasod, kung girisap niya usa ka nasod, girisap niya from gikan ni Abraham, gigawas diha ang seed nga mo si Kristo Jesus nga muluwas nato. Kung gikan ni Abraham na usa ka nasod, mo nang Hudiyo, mo nang Israel karon. Mo nang mutan-aw ta what's going on sa Israel. Kay the moment ang Israel maglisod-lisod na umaayo, nanagdi ka sa pinaka-ending na yun, pila na lang ka-chapter ending na. Kung makita sa nato nga ang mga nasod nga musumpak o makig-away sa Israel, bisag wa pa nis ng ilang kadaghanan, pili sila. Pero any nation nga mo pabor sa Israel, i-bless na si Ginoo. Kaya may mo promise sa Ginoo, I will bless those who will bless you, I will curse those who will curse you. Okay? So, in short, ang Ginoo nihatag sa balaod sa mga Hudiyo, aron mahimo sila mga katawhan na lahi nga doon na sila gitamunan na pamaagi hangtod gali silang pagkalibang. Sulti na Ginoo, kalibang ninyo gawas mo skampo ya mabubwad mo kanto ya tamunan gyud na ninyo. Grabe kay ang detalye sa tanan nga pagpamaagi sa iyang mga katawhan. Iyang yung gihanay ang ilang pagpuyo. Iyang gihanay ang ilang pagdumala sa matag usa. Matag pamilya how they should respond or relate to one another. Hihimo na sa Ginoo makita nimo daghang balawod sa Old Testament. Sabi na ganang sa first 5 books, na naman yung makita ang history sa Israel. So, resulti din si Pablo na ang purpose sa balaod, dili man pag-actually pagpatay. Gipakita lang ang balaod, diri nato, na di juday ka makasunod sa pamaagi sa Diyos. Huwag juday usa makatuman sa balaod sa Diyos. Huwag juday makapanghamog mayon, Ginoo ang tanan ng balaod ako katuman, na ako'y lugar diya sa langit. Kung lumang sa tanan, mas dako ang akong lugar sa langit ha, dako akong kayutaan ha, mas dako akong balay ha, kay nabuhat na ko ni. So in short, walay makapanghambog sa tubangan sa Ginoo, kay kita laging tanan, kung sa ta, makasasala. Ingay mo kauban na itupad. Ako makasasala, ikaw makasasala ka?
So kung makasasala tagtanan din eh. Kaya listen, kung makasasala tagtanan din eh. Ang yung pamilya, kawani ko yung bini, makasasala din. Ay, mas grabe ito sa makasasala. Ako, aral ako. Patay. Dili nagsunan. Ang imo lang advantage is wala na ka na ilalong sa balaw. Nilalong na ka sa gahong sa balang espiritu, di mas makasubay ka sa pamaano. Mo nang di na kahit ka mo sala, dili na kaayo ka mo sala, kaya di pa maka-perfect din. Minus na imo sala, o in fact, daghan ng mga sala kang imo nang bibiyaan,